Sakit man sudongon ang mga sitwasyon karon nga panghitabo. Dinasa ako ang syudad sa Bugos City, Cebu, sa mga kasilinginan na mga lungsod sa San Remilio, gikan sa San Remilio paingon ngadto sa Tabuelan, diri sa Danbantayan, sa Medellin, ug diri sa part sa Binabag. Medyo duha ko ka adlaw wala gitulog tarong kay isip usa ka breadwinner sa usa ka pamilya nga naa diri sa Roma nga nanginabuhi para sa pamilya. Dili lalim ang panghitabo sa Bugos City, Cebu. Sa andar mismo sa 6.9 magnitude earthquake. Gikasubo o pangupa na ko ang mga sitwasyon. Labi na karong panahon na nga before na hitabo, day before na hitabo ang earthquake, namatay ako ang brother-in-law nga usa ka dating police, asawa sa ako ang eldest nga igsoon nga si Emilio. Medyo sakit ang sitwasyon. Insakto gabi nga naabot siya gihaya gawas sa balay ana sa kapilya unya sa dihang nahitabo ang earthquake. So nga akong pamilya sa pagkakaroon na sila sa ground sa Bugos Central School 1, isip shelter nila para ma-save sila tanan gikan sa akong ginikanan, gikan sa akong maigsoon, sa pamilya sa akong igsoon, sa mga anak sa akong ate. Wala na yamahan. Sakit isip o sa kaigsoon nga naa sa layo, madugay ng wala makahuli. Kay tungod ako pang gyasikaso nga ako ang legal nga dokumento diri sa Roma. 6 years wa pa ko kauli ang tud karon. Ug niining gutloan nahiaguman ang sitwasyon. Grabing kasakit lang tawon sa amo ang syudad. Among silingan, among kaparintihan, among amigo, amiga, higala, tanan. Ang among pamilya, gikan sa Bugo, paingon nga rin sa Victoria, sa Binabag, paingon sa Loyang. Kung guban sa among mga suod nga nawad anog mga anak, ginikanan, igsoon, sakit isag buyo nga makita sa ingon aning nga sitwasyon nga mahuman lang ang tanan nga walay gipakita nga sign. Sayod ang tanan sa sitwasyon nga unsay nahitabo sa tibuok Bugos City, Cebu. Gikan diri sa ubang mga kasilinganan nga lungsod sa San Remilio, paingon ngadto sa Tabuelan, diri sa Medellin, paingon ngadto sa Danbantayan, sa Kawit. Pero mapasalamaton gihapon ko tungod kay gitigaag tsansa sa Ginoo. Bisan pa man hantud karon, gikan atong October 1 hantud karon sige gihapon ang aftershock. Akong gi-advise dili lang akong pamilya kun dili sa tanan taga Bugo, kung naa mo sa shelter
maasa man ka mo karon, kung tanaw ninyo mas safe mo, mas stay lang mo din na, tungod kay wala na tumatag-an ang panahon ug unsa pay umaabot. Bisan na ako sa layo, pero ang akong una-una anaan na sentro ngadto sa ako ang syudad. Dalang tao sa akong mga suod, sa akong mga kaliwatan nga wala kay balo kung unsay mas maayong buhaton tungod sa trauma nga nihaguman karong mga panahona. Makita ninyo ang sitwasyon nga medyo masagmuyo ka tungod kay ang inyong gipaningkamutan sa taas nga panahon through hard work and hardship. Build up inyong balay, tapos knowingly makita nimo nga tanan sulod sa mong balay wash out. I mean, why na ibilin? O guban pang parte sa muang luyo sa balay.